naray gamayng problem, which is dili sugdan si Michael sa iyang ate. Dili man mi masugot nga walay consent gikan siyang guardian or parents kay underage pa man. Palangga kay ni mo imong ate, no? Langga kayo. Ako kay mangitag pagkaong para niya. Biya sa bisag gibunulan na ka. Palangga, dyan na ako siya. Siya ubunalan. Palangga, dyan na ako siya. What's up guys? It's Ahok and today na kami sa Quezon Park because as promised, amo bulungon si Michael para maka-appeal sa Ahok. And guys, yes, as requested ninyo no, nga amo siyang tabangan. Syempre nabasa na mo inyong mga tsada kay nga comments and we really appreciate that and hopefully ma-fulfill na mo na nga matabangan na mo si Michael. Boss Bok, dito ka para madali tagbulong. Ikaw, dito ka. Jmar, dito ka sigod. Sige. Okay guys, mulong sa me. Asa siguro to dag-o manggod. So basin nagpasilong or unsa na maro sa aron snack dagway alang taon dire. So nan. Ay. Basin na dito kay na may katambayan dito. Asin kay daigda ba kay udto na ba taon hapon na ba ya? Talang taon dire. Kita na mo? Ya po. Ikaw? Kailangan ka dula-dula to. Dili pa na siya oh. Nas mga pigeon. Mahagod na. Ano ba? Siya na no? Nag-aswat? Ano yung mga pigeon ba? Dili ka na nas kahoy. Dili na. Michael! Michael! Siya na bay? Lagan lagi siya. Ay, lagan siya. Ay, lagan siya. Ma, ito sa may. Lagan siya bay. Dito lang yun. Ingna ra nga katong sa ahok ni. Ina katong sa ahok ta. Nga lang, nilagan to ba eh? Ano ba siyang lagan bay? I don't know. Limot siya na to. Huwag siya na limot na to. Michael! Michael! Huy, alira god. Katlok na mo. Kami man doon sa ahok. Ano naman na? Hindi ko na mga pilin nyo, te. Kay? Sabaan ko nga, te. Inyo dong i-upload dong ko dito video. Bunugan ko niya. Hindi ko na mga pilin nyo, te. Bunol gid boy. Yun sa man siya. Ano daw siya na pasikat daw mo. Inyo rin daw akong gigamit. Dahan. Langira na lang ka na mo dito sa inyo ha. Okay na nimo. Kamu. Dulay, sabaan nyo. Kaya ko nga tayo dito. Ako nagkikiuli-uli. Wala kay uli-uli dito. Asa day inyo di ay? Tapos tulon. Nya okay ra nimo i-adapt ka na mo. Okay ra kayo. Pero kami parang gisa ko ate. Palangga kay ni mo imong ate, no? Langga kayo. Ako kay mangitag pagkaong para niya. Biya sa bisag gibunulan na ka. Palangga, dyan na ako siya. Siya ubunalan. Palangga, dyan na ako siya. Biya sa gabihan imong palangga sa imong ate. Sayang kayo dong kay mayo unta ka ba nya kwaon unta ka namo. Na-practice na po ko. Dan, unsa ba imong gipraktisan? Kalagkitan, ibulagan ko sa mga iyab. Ano yun? Love. Ayog ba, love. Mahal ba kita? Ayog ba, may love ron. Ayog. Sige, ana na lang. Huwag naminaw imong ate ron. Unsa man imong isulti sa imong ate para sugtan ka nga mapil sa ahok. Te, ayun o, kasapi te. Iganaan, umapis ako te para may mo, ma-artista ko. Yan, kumakwarta para natay makaon. Gimingaw ba ako dira te. Ayun, punali te. Muli na ko te. Sige ay ana na lang. Ato na lang ato ni imong ate sa inyong balay pod. Idungang na to na niya. Ubanan minimo matos inyo ha para mananghiran ka okay ra nimo. Okay ra. Para maka-appeal na jud ka namo. Kwarta na ka. So guys, as you heard, naray gamayng problem, which is dili sugdan si Michael sa iyang ate. But hopefully, masturyaan na mo iyang ate, which is, what's the name of your ate? Ate Maria. Unta, masturyaan na mo si Ate Maria. Kay dili man mi masugot nga walay consent
gikan siyang guardian or parents kay underage pa man. So hopefully makatumis inyong balay, magdalaming gamay grasya. Basta hindi ay humuk ang ilong, musugot. So guys, ahok, peace out. Bye! Kung sa'yo mo mastura sa mga fans, Michael. Salamat kayo sa akong mga galanto dito sa akong video. Kay sana musugot na sa akong ate para hindi na ako malimos, hindi na ako mainitan. Shout out din ni Zyrel, og ni Glenn, og ni Olpos, og ni Kan, DJ Perrot. Bye guys! Okay, Bye, guys! bye.